nagadol kami kanimo amahan, kay ikaw raman gayon ang among dalang panan. O Ginoo ko, panalipdan mo kami niya nang umaabot nga mga kalistanan, pagkatamis kuyan kon matuman gayon nga nasakop kami sa kahimayan. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Boboy kami o Ginoo, Boboy kami o Ginoo, sa imong mga panalangin, og mahimo kaming olay, hugasi kami, og mahimo kaming putli, labaw pa sa tulong, mao ang among manluluwas, sa ngalan ni Jesucristo, naghimo sa langit ug yuta, ug sa tanan ng mga butang. Boboy kami o Ginoo, sa imong mga panalangin, og mahimo kaming putli, sama sa imong mga pinili. Boklara o Ginoo, tungod ka namoy mong mga kaluoy. Huwag hatangin kami sa kinabuhi maayong lawas. O Ginoo, pamatiya mo klogong pagampo. Huwag ang pagtawa mo abot kanimo. Ang Ginong Diyos ninauban ka nato. Uban ang iyang espiritu. Magampo kita, may mayaon nga Diyos namo. Ibubo ka na imong mga panalangin o grasya, sama sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Nga imong gibisbis ang tanang butang, imong gibuhat sa kalibutan. Potli ang makalag sama sa dinibi. Nga maugasan na mong kasalanan, pinag-isi mong kasakitan, o pagulas imong dugo dito sa Kalbaryo. Amen. Ang panalangin sa Ginoong Diyos magadagaya kanato. Huwag nga kami Ginoo sa imong grasya. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo manuluwas ka natong tanan. Amen.